Blessed Lord's Day sa matag usa kanato and salamat sa Ginoo sa pagpamalandong sa iyang pulong niining taknaa. Please turn with me to Romans chapter 3 verse 1 and verse 2. Roma kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2. Ang giingon dinhi: Unsa bagayod ang nakalabaw sa mga Hudiyo? Uunsa ang kapuslanan sa pagtuli? Daghan kaayo. Ang una sa tanan, gisalig ngadto kanila ang mga pagtulunan sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Nianak kita karon sa kapitulo 3 sa Book of Romans ug kining chapter 3 mga kaigsunan, pwede kining pagabahinon sa tulo ka bahin. Gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 8, gitubag ni Pablo ang posible nga mga objections or reklamo pag-alkontra sa mga Hudiyo nga nakabasa sa chapter 1 ug sa chapter 2. And then gikan sa verse 9 hangtod sa verse 20, gi-establish ni Apostle Paul sa tataw gayud kaayo nga pamaagi nga ang tanang mga katawhan nahiilalom sa pagdumala sa sala, nagapo sa sala, guilty atubangan sa Dios. And then finally gikan sa verse 21, gipasabot ni Apostle Paul kung unsaon nga ang mga makasasala nga susama kanato pagadawaton sa atong buhi nga Dios. So gipasabot ni Apostle Paul ang doctrine of atonement, kining dugo sa atong Ginoong Hesukristo ang magatabon sa atong mga sala aron kita madawat atubangan sa Dios. Niadtong miaging mga semana gi-argue ni Apostle Paul, tataw kaayo ang iyang argument nga kung ang usa ka Hudiyo kuno wala nagatuman sa gimando sa balaod, wala siya'y kalainan sa mga Hintil. He is no better than a Gentile. Sa laktod nga pagkaistorya, adunay mga Hudiyo nga dili gayud tinuod nga Hudiyo. Now, sa laing bahin, kung ang usa ka Hintil nagatuman sa gimando sa balaod, tinuod siya nga Hudiyo. Mao kadtong argumento ni Apostle Paul. Ug ang pinakapunto ni Apostle Paul gikan pa sa tunga-tunga sa chapter 1, mao nga ipakita sa matag usa kanato nga whether Hudiyo or Hintil, pariho ra kitang nanginahanglan sa grasya sa Ginoo aron kita ipakawalay sala atubangan sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pagaisipon nga hingpit mao nga kung imong nadawat ang atong Ginoong Hesukristo ingon nga imong bugtong Dios ug maluluwas. Kung naghinulsol ikaw sa imong mga sala ug nagsalig lamang sa pagkamatarong ug sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo, nan ikaw tinuod nga anak sa Dios. Usa ikaw sa mga piniling katawhan sa Dios. Apil ikaw sa panimalay ni Israel. Mao katoy buot ipasabot ni Apostle Paul niadtong miaging mga semana nga atong gipamalandungan. Now sa pag-abli sa chapter 3 mga kaigsuunan, gi-anticipate ni Apostle Paul ang mga posible nga mga pangutana nga ibato kaniya gikan sa mga Hudiyo. For example, muingon ang mga Hudiyo, Pablo, are you saying nga wala gayoy kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil? Absolutely, wala gayoy kalainan. Ang buot ipasabot mo ba, Pablo, nga ang pagtagad sa Ginoo sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil pareho lamang? Unsa may advantage kung ikaw usa ka Hudiyo? Nagaingon ba ikaw, Pablo, nga niadtong gitawag sa Ginoo si Abraham ug gituboy sa Ginoo ang dako kaayong nasod gikan kang Abraham ug gihatag sa Ginoo ngadto kanila ang balaod kadto walay pulos, walay hinungdan, walay kapuslanan? Pablo, nagaingon ba ikaw, Apostle Paul, nga walay tumong, walay saysay kung ikaw usa ka Hudiyo? Are you saying, Apostle Paul, nga wala gayoy tinuod nga bili ang daang tugon nga gi-establish sa Ginoo sa nasod sa Israel? So actually, ang tibuok Old Testament gi-question niini kung wala nila masabti ang buot ipasabot ni Apostle Paul. Mao nga gitubag ni Apostle Paul gikan sa verse 1 hangtod sa verse 8 sa chapter 3 ang posible nga mga objections gikan sa mga Hudiyo mga kaigsuunan. Ang giingon ni Pablo, dako kaayo og bintaha kung ikaw usa ka Hudiyo. There is much advantage of being a physical Jew nga sakop sa nasod sa Israel. And this moment, atong hatagan ang matag-usa og overview
sa advantage sa usa ka Hudiyo, and then next week atong i-specify ang pulong sa Ginoo nga pinakapanalangin nga nadawat sa nasod sa Israel. Ug adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining takna. Una, the priority of the Jews. Kung atong basahon ang Biblia, gi-prioridad gayud sa Ginoo ang mga Hudiyo. Sila ang giuna og tagad sa Ginoo. Ikaduha nga punto, the faithfulness of God, ang pagkamatinud-anon sa atong Dios sa iyang mga saad. Ato unang pangayoon ang tabang sa Ginoo diha sa mga pagampo sa dili pa kita magpadayon. Let's pray. O labing gamhanan nga Dios, salamat kaayo sa kagawasan nga imong gihatag kanamo nga makapaambit once again sa imong pulong, ug kami nagasali ug nagatuo nga gamhanan ikaw Dios. Among gipangayo ang pagpanglihok sa balaang espiritu aron masabtan sa matag usa ang imong pulong ug mudangat kini ngadto sa paglig-on sa ilang pagtuo ug kaluwasan sa mga wala pa kang Kristo. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. The priority of the Jews. Insakto gayud kini nga term mga kaigsuonan, gidescribe gayud sa Biblia nga gi-prioritize gayud sa Ginoo ug una ang mga Hudiyo. Romans chapter 1 verse 16. Listen to the language of the Apostle Paul. Tungod kay dili nako ikaulaw ang ebanghelyo, tungod kay kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag magtutuo. Una sa Hudiyo, take note of the Jewish priority. Una sa Hudiyo ug maingon man usab sa mga Griego. Again, gipadayon ni Apostle Paul pagpasabot ang Jewish priority sa Romans chapter 2 verse 8 to 10. Ang giingon dinhi, samtang alang kanila nga hakog ug wala nagasunod sa kamatuoran kundili nagasunod sa dautan, alang kanila ang tunglo ug kapungot, makabaton og kalisod ug pag-antos ang matag kalag nga nagabuhat og dautan una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego, apan kahimayaan, kadungganan ug kalinaw sa matag tawo nga nagabuhat og maayo una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. So gibalik-balik gayod mga kaigsunan sa pagpasabot kanato nga aduna gayoy Jewish priority. Ilalom sa daang tugon, sa daang kasabutan, pasabot gayod sa Ginoo ang iyang mga saad ngadto sa nasod sa Israel. Ug tataw kaayong gipasabot sa Biblia kanato nga ang mga Hudiyo dako kaayo og panalangin sa daghang pamaagi ang ilang nadawat gikan sa Ginoo. Jewish priority mo gid kini atong ma-observe kung atong basahon ang Biblia. Una, gipili sa Ginoo si Abraham ug nakigsaad ang Ginoo ngadto kang Abraham. Si Abraham ang kaliwat sa mga Hudiyo. And ang pakigsaad sa Ginoo kang Abraham usa kadto ka pakigsaad sa iyang grasya ug kaluoy. Remember, si Abraham usa ka Hintil, dili pa siya Hudiyo sa una. Remember, si Abraham gikan siya sa Babylonia, and this is now the modern day Iraq. So, dili pa gayud sikat si Abraham, wala siya distinction. Nagtubo siya sa usa ka nasod ug sa usa ka panimalay nga nagsimba sa mga Dios-Dios. Ang iyang pamilya ay idolaters, nagsimba sa bulan mga kaigsuonan. Apan gipili sa Ginoo si Abraham, taliwala sa iyang pagkasiya. Wala gyud kini kondisyon. God chose Abraham because it was his decision to do so. Gihigugma sa Ginoo si Abraham because it was his decision to do so. There was nothing in Abraham. Walay naa kang Abraham nga nakapaaghat sa Ginoo nga pilion siya. Remember, hugaw si Abraham. Idolater, nagsimba sa Dios-Dios. But the choice of God of Abraham was unconditional. Ug gipasabot kini sa Ginoo sa katawhan sa Israel. Nganong gipili man sa Ginoo ang Israel? Walay hinungdan. Dili gumikan sa Israel, walay naa sa Israel nga nakapaaghat sa Dios nga pilion sila sa Ginoo. Deuteronomy chapter 7 verse 7 to 8 ang giingon dinhi. Gihigugma ko kamo og gipili sa Ginoo, or gihigugma kamo og gipili sa Ginoo, dili tungod kay mas daghan kamo kaysa bisag unsang nasod o tungod kay pinakagamay kamo sa tanang mga nasod, kundili tungod kay gihigugma kamo sa Ginoo ug iyang gituman ang saad
nga iyang gisaad sa inyong mga katigwangan, mao nga gipagawas kamo sa Ginoo pinaagi sa gamhanang kamot ug gitubos kamo sa balay sa pagkaulipon gikan sa kamot sa Faraon nga hari sa Ehipto. And then ang Ginoo naghatag og partikular kaayo nga mga saad ngadto kang Abraham. Una gisaaran sa Ginoo si Abraham og yuta nga gisaad. And then gisaaran sa Ginoo si Abraham nga hatagan siya og mga katawhan. Adunay usa ka dakong nasod nga mugawas gikan sa binhi ni Abraham. Remember, wala pay anak si Abraham ni adtong tungura. Pero gisaaran siya sa Ginoo nga adunay usa ka dako kayo nga nasod nga magikan sa iyang binhi, sa iyang kaliwat. Usa ka nasod nga gipili sa Ginoo gikan sa lain pang mga kanasuran sa ibabaw sa yuta. And then ang pinakaimportante mga kaigsuonan, gasaad ang Ginoo ngadto kang Abraham nga pinaagi kuno sa iyang binhi ang tanang mga kanasuran sa kalibutan mapanalanginan. Genesis chapter 22 verse 18 ang giingon dinhi. Ug pinaagi sa imong binhi panalanginan ang tanang nasod sa yuta, tungod kay gisunod nimo ang akong tingog. Now, gikan pa sa sinugdanan mga kaigsuonan, ang Israel aduna gayoy advantage, aduna gayoy bintaha nga isip usa ka nasod nga gibubu sa Ginoo ang tanan niyang mga panalangin ug ang mga panalangin pa nga umaabot. All of God's covenant promises midangat pinaagi sa nasod sa Israel. Miagi gayud og una sa nasod sa Israel. Romans chapter 3 verse 1 and 2 ang atong teksto once again. Unsa ba gayud ang nakalabaw sa mga Hudiyo? Uunsa ang kapuslanan sa pagtuli? Daghan kaayo. Ang una sa tanan, gisalig ngadto kanila ang mga pagtulunan sa Dios. So pinaagi sa nasod sa Israel. Nagpaila-ila ang Ginoo sa iyang kaugalingon ngari kanato nga mga katawhan dinhi sa kalibutan. Naguna or giuna sa Ginoo ang nasod sa Israel sa iyang pagpaila-ila sa iyang kaugalingon. Hebrews chapter 1 verse 1 ang giingon dinhi. Niadtong unang panahon, ang Dios nakigsulti sa atong mga katigwangan sa nagkalain-laing panahon ug sa nagkalain-laing pamaagi pinaagi sa mga propeta. Well, mga propeta kadto sa nasod sa Israel. In fact, ang pag-abot ni Kristo, ang pag-anhi niya dinhi sa kalibutan, usa kadto ka katumanan sa gisaad sa Ginoo sa nasod sa Israel. Human sa 400 anyos nga hilom kaayo ang mga propeta sa nasod sa Israel, ang Ginoo nakig-istorya ngadto kang Zechariah nga amahan ni John the Baptist. Mabasa nato kini sa Luke chapter 1 verse 16 ang giingon dinhi. Daghan sa mga anak ni Israel ang pabalikon niya sa Ginoo nilang Dios. Ug murag wala katuo si Zechariah sa gipamulong sa anghel, mao nga siya naamang gisilutan siya sa Ginoo temporarily. Ug niadtong nabalik ang panulti ni Zechariah, nakaistorya siya og utro, iyang gi-affirm ang saad sa Ginoo ngadto sa nasod sa Israel. Ang giingon dinhi sa Luke chapter 1 verse 68. Dalaygon ang Ginoo ang Dios sa Israel tungod kay iyang giduaw gitubos ang iyang katawhan. Unsa pa? Grabe kayo ang advantage sa nasod sa Israel. Gi-affirm sa Ginoo ang papel sa Israel sa pagtukod niya sa iyang gingharian. Gipili sa Ginoo ang 12 ka mga apostoles after the pattern of the 12 tribes of Israel. And then, gipaburan gayod sa Ginoo ang nasod sa Israel, niadtong dinhi siya sa kalibutan. Didto siya nag-focus sa mga Hudiyo, mga kaigsuonan. Iyang gipadala ang iyang 12 ka mga apostoles, ingon nga mga saksi, ngadto sa banay sa Israel. Ang giingon sa Matthew chapter 10, verse 5 to 6, ang giingon dinhi, kining 12 ka mga tinun-an, gipadala ni Jesus, o gisugo nga nag-ingon, ayaw kamo og adto sa sitio sa mga hintil, ug ayaw kamo og sulod sa bisag asang lungsod sa mga Samarianon, kundili adtuan ninyo ang mga nangawalang karnero sa balay ni Israel. So you see, nakita nato ang Jewish advantage, ang Jewish priority.
na wala kini nagpasabot nga walay plano ang Ginoo nga iapil ang mga hintil sa kaluwasan, pero didto gayon ang Ginoo naguna sa nasod sa Israel. And then niadtong adunay babaeng Kananeo or Canaanite woman nga nagpakiluoy sa atong Ginoo nga hatagan siya og grasya pinaagi sa usa ka milagro. Ang giingon sa Ginoo sa Matthew chapter 15 verse 24, apan mitubag siya og miingon, wala ako gisugo gawas sa mga nangawalang karnero sa panimalay ni Israel. Ug mo kini hinungdan nganong ang mga tinun-an ni Hesukristo ila gayong gi-apply ang mga saad sa Ginoo sa daang tugon ngadto sa nasod sa Israel. Bisan pa human sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. But in many ways, mga kaigsunan, wala gayud nila masabti nga ang plano diay sa Ginoo worldwide. Maapil kitang mga hintil. Wala sila makasabot niini. Pero klaro kayo nga gi-prioritize sa Ginoo ang nasod sa Israel. Didto gyud siya unang mipadayag sa nasod sa Israel. Unfortunately, ang pagtan-aw sa Ginoo sa mga ang pagtan-aw sa mga Israelites sa saad sa Ginoo nga ang umaabot kuno nga Mesiya usa ka political savior, usa ka manluluwas sa nasod sa Israel nga magatukod sa iyang earthly kingdom. Ug bisan pa sa human sa ikatulo ka adlaw gikan niadtong gilansang si Kristo dito sa cross, ang duha ka mga disipulo nga naglakaw padulong sa Emmaus, mga kaigsuunan, ilang giricall ang saad sa Ginoo ngadto sa Israel. Luke chapter 24 verse 21 ang giingon dinhi, apan naglaom kami nga siya ang mutubos sa Israel. Oo, gawas pa niining tanan, karon ang ikatulong adlaw sukad nga mahitabo kining mga butanga. And gipasabot sa Ginoo ngadto kanila nga kinahanglan gayong mag-antos ang Mesiyas before siya musulod sa iyang kahimayaan. Now, ang mga apostles, human sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, nagpaabot pagayod sila sa literal fulfillment of the promises to Israel. Kaya wa pa gyud nila masabti nga worldwide di ay ang scope sa grasya sa atong Ginoo. Acts chapter 1 verse 6 mo kini ang ilang pangutana kang Hesus. Sa dihang nagkatigom sila, gipangutana nila siya, Ginoo, kini ba ang panahon nga pabalikon nimo ang gingharian sa Israel? So they were really hopeful, mga kaigsuunan, nga ma-establish ang literal nga gingharian sa Israel. They were still seeking the kingdom as an earthly kingdom. Matud pa ni Matthew Henry, the disciples, having sucked in their notion with their milk that the Messiah was to be a temporal prince, were long before they could be brought to have any idea of his kingdom as spiritual. Matud pa ni Matthew Henry, wa gyud kuno masabti sa mga disciples dayon nga ang gingharian sa Ginoo dili physical nga gingharian kundi spiritual nga gingharian. Gani sa mga evangelical circles karon, sa mga evangelical churches, daghan pagayod gihapon ang naglaom nga tukuron sa Ginoo pagbalik ang physical nga gingharian didto sa Israel sa Middle East. Pero klaro kaayo nga gisulti ni Jesus sa John chapter 18 verse 36 nga ang iyang gingharian dili physical nga gingharian kundi spiritual nga gingharian. Ang giingon dinhi, mitubag si Jesus, ang akong gingharian dili gikan niining kalibutana. Kung ang akong gingharian gikan niining kalibutana, ang akong mga tawo makigsangka unta aron dili ako matugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian dili gikan dinhi. Yes, the kingdom of God is spiritual, but in God's revelation of Himself, giprioritize niya ang nasod sa Israel. Ug niadtong mianhi siya dinhi sa kalibutan, didto gayud siya miadto sa nasod sa Israel. Mo kini buti pasabot ni Pablo sa Romans 1:16. Tungod kay dili nako ikaulaw ang ebanghelyo, tungod kay kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag magtotoo, una sa Hudiyo, ug maingon man usab sa mga Griego. So aduna gayoy priority ang Hudiyo. Dunay bintaha, dunay advantage ang usa ka Hudiyo. Naggipaila-ila sa Ginoo una ang iyang kaugalingon ngadto sa mga Hudiyo. So in so many ways, daghan kaayo og bintaha ang usa ka Hudiyo, mga kaigsunan.
but in the thing that matters most, kaluwasan sa kalag, walay kalainan. Parihong ang mga Hudiyo ug Hintil, mga kaigsunan, mga makasasala, nga nanginahanglan gayod sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Now, ang subo kayong pamalandungon sa nasod sa Israel is that niadtong mianhi si Jesus, wa nila dawata si Jesus, mibalibad sila kang Jesus. Ato kining mabasa sa Gospel of John, ang giingon dinhi, mianhi siya alang sa iyang kaugalingong katawhan, apan ang iyang kaugalingong katawhan wala midawat kaniya. Wala midawat kaniya. Ug subo kayong pamalandungon, tataw gayod kaayo kini niadtong gilansang si Kristo didto sa cross. Ang mga Israelites nagkahiusa gayod sa pagsinggit nga ilansang siya sa cross. John chapter 19 verse 15 ang giingon dinhi, nagsininggitay sila, ipalayo siya, ilansang siya sa cross. Gisulti kanila ni Pilato, ipalansang ko ba sa cross ang inyong hari? Mitubag ang mga pangulong pari, wala kami hari, gawas lang kang Cesar. Now, gibalik-balik nako ni adtong miaging mga semana, mga kaigsunan, with great blessing comes great responsibility. Gipanalanginan og duro sa Ginoo ang mga Hudiyo. Aduna gayod sila'y advantage, dako kayong bintaha, but instead of teaching themselves the teachings God gave them, they ignored them. Ilang gibaliwala kadto nga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanila. Ug tungod sa rebellion sa nasod sa Israel, ang gingharian sa Dios gibawi niya, gikuha gikan sa nasod sa Israel. Now the question is, what about us? What about us? Sa atong kapanahunan karon, grabe kaayo ang panalangin nga gihatag sa Ginoo. Gumikan kay kumpleto na ang Biblia sa atong panahon karon. Ana-ana ang daang tugon ug ang bag-ong tugon ug ang balaang espiritu iyan ang gibubo sa iyang iglesia. Ang pangutana niini, mga kaigsuunan, nagkinabuhi ba kita sumala sa panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato? Ang modern Christianity subo kayong pagpamalandungon, mubo kayo ang standard, mubo kayo ang expectation. Kung ikaw, mahimong Christian kunuhay, mag-identify sa imong kaugalingon, ingon nga Christian, mubo kayo ang expectation sa pagkinabuhing balaan ug sa pagkaseryoso, sa pagtuon, sa pulong sa Ginoo ug sa pagsunod sa pamaagi sa Ginoo. In many ways, hadlo kayo nga hunahunaon, nga basin og pariho kita sa nasod sa Israel, nga atong gikamasaan ang panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. Ug sa adlaw sa paghukom, daghan ang musinggit nga unfair, dili patas ang Dios. Kung ilang masayran nga dili diay sila pasudlon ngadto sa gingharian sa Dios. Pero ang Ginoo, mga kaigsuunan, sukad masukad, wa gyud siya nahimong unfaithful or dili matinud-anon sa iyang mga saad. So mao kadto ang unang punto, dako kayo og advantage ang nasod sa Israel. Ikaduhang punto, mga kaigsuunan, atong pamalandungan ang pagkamatinud-anon sa Dios. Ang pangutana, matinud-anon ba ang Ginoo sa iyang saad ngadto sa nasod sa Israel diha sa atong Ginoong Hesukristo? Well, ang tubag ni Apostle Paul, daghan jud kaayo og advantages ang mga Israelites. Verse 2 sa atong teksto, daghan kaayo. Ang una sa tanan, gisalig ngadto kanila ang mga pagtulunan sa Dios. So kining una sa tanan, gikan kini sa Griego nga proton, meaning to say, this is the chief blessing nga gihatag sa Ginoo ngadto kanila ang mga pagtulunan sa Dios. Now, usa lang kini sa mga advantages nga gihisgutan ni Pablo, but actually kung basahon nato ang series of advantages sa Book of Romans, daghan gayud kayo kung atong padayunon og basa. Next time ato kining usa-usahon og tuon ang mga advantages sa nasod sa Israel. Kung atong basahon ang verse 1 hangtod sa verse 8, actually, brief introduction lamang kini sa panalangin nga nadawat sa Israel nga ipalapad pagayod og duro ni Apostle Paul sa chapter 9 hangtod sa chapter 11. Pero ato kining malabyan as we go on with our study in the book of Romans. Now, ang overview sa pinaka-advantage or sa panalangin nga nadawat sa Israel, Romans chapter 9 verse 4 hangtod sa verse 5. Ang giingon dinhi, mga Israelita sila,
anaa kanila ang pagsagup ug ang kahimayaan, ug ang mga saad, ug ang pagdawat sa kasuguan, ug ang pagsimba, ug ang mga saad. Anaa kanila ang mga patriarka, ug gikan kanila ang Kristo sumala sa unod. Siya ang labaw sa tanan, Dios nga mahimayaon hangtod sa kahangturan. Amen. Grabe kaayo kini nga mga benefits, mga kaigsuonan. Ang mga saad sa Ginoo niadtong daang tugon, they all pointed to Jesus Christ. Ug niadtong mianhi si Kristo, didto siya mikanaog sa nasod sa Israel. Nasayod ang Israel kung unsa ang but ipasabot sa adoption or pagsagup. Gumikan kay gisagup sila ingon nga mga peculiar nga mga katawhan sa Dios sa daang tugon. Adunay special relationship ang nasod sa Israel sa Dios. Gi-adapt sila sa Ginoo. But of course, anino lamang kadto sa pagsagup sa Ginoo kanato nga mga magtotoo diha kang Kristo. We are also adopted into the family of God. Nasayod sila kung unsa ang presensya sa Ginoo. Nakig-uban ang Ginoo kanila didto sa daang tugon. Niadtong ilang gitabok ang disyerto gikan sa Ehipto padulong sa land of promise. Anaa kanila ang mga covenants ug ang tanan nagapunting sa redemptive purpose nga gituman sa atong Ginoong Hesukristo. Gihatag sa Ginoo ngadto kanila ang balaod ug kadto nga balaod nagapoint sa ilang panginahanglanon sa righteousness diha kang Kristo. Anaa kanila ang temple service, ang mga sakripisyo sa sulod sa templo, ang balaan nga luna didto sa sulod sa templo, pulos mga anino kadtong tanan sa atonement, kadtong pagpapa sa Ginoo sa atong sala pinaagi sa iyang balaan nga dugo. And then gisaligan sila sa Ginoo sa mga saad, ug ang tanang mga saad natuman diha kang Kristo. Ug labaw sa tanan, kaliwat sila sa atong Ginoong Hesukristo. Gitagna na gayod ang pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Saad kadto sa Ginoo ngadto kang Abraham ug ngadto sa tanang mga magtotoo sa daang tugon. So, ang gihisgutan sa verse 2 sa atong teksto, ang pinaka-advantage gayod sa nasod sa Israel was that anaa kanila ang pagtulunan sa Dios. Anaa kanila ang pulong sa Ginoo. The Jews had the oracles, the prophecies, the word of God, mga kaigsuunan. Ug ang pinaka-bottom line, ang mga Hudiyo ang pinakaunang nakadawat sa mga saad sa Ebanghelyo. Now, it wasn't clear kung nasabtan bagayod nila og duro ang gitagna sa mga propeta. But the point is, didto gyud ang Ginoo nag-una sa mga Hudiyo. Romans chapter 1 verse 1 to 3 ang giingon dinhi. Si Pablo nga ulipon ni Hesukristo gitawag aron mahimong apostol, gilain alang sa ebanghelyo sa Dios nga iyang gisaad niadtong una pinaagi sa iyang mga propeta sa mga balaang kasulatan mahitungod sa iyang anak nga gikan sa binhi ni David sumala sa unod. Ang mga propeta nagikan sa nasod sa Israel. And then gianam-anam sa Ginoo, padayag ang iyang kaugalingon, pagpailaila ang iyang kaugalingon, hangtod nga tibuok kining nailhan nato diha kang Kristo. Ang mga Hudiyo anaa kanila ang pulong sa Ginoo, the predictions and promises of God. Ug dawaton kadtong mga butanga pinaagi sa pagtuo ug adunay responsibility ang mga Hudiyo nga mutudlo usab sa uban. Niadto nga mga tagna sa Old Testament scriptures, mga kaigsuunan, gipadayag ang atong Ginoong Hesukristo didto. Atua gayud kaayo ang atong Ginoong Hesukristo sa mga pahina sa daang tugon. Pero niadtong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, mibalibad sila sa atong Ginoong Hesukristo. Now again, kung ato kining i-apply sa atong kaugalingon, mga kaigsuunan, what about us? What about the people of today? Unsa bay nakabintaha kanato kaysa sa una? What advantage do we have? The Jewish people niadtong panahon ni Apostle Paul, aduna gayud sila'y great advantage gumikan kay mga kaliwat sila ni Abraham. Ilang gipanghinambog nga mga tinuli kuno sila. Pero gihukasan sila ni Pablo sa ilang garbo. Wala ni anang mga butanga ang kaluwasan.
Bisan pagkapila kamo kakaliwat ni Abraham, pero kung gisupak ninyo ang balaod sa Dios, wala mo'y kalainan sa mga hintil. Bisan pagkapila mo gituli, but if you are not circumcised in the heart, kung nagpadayon gihapon mo nga misupak sa Ginoo sa inyong kasing-kasing, then walay pulos ang inyong pagkakaliwat ni Abraham. Mukatoy buti pasabot ni Pablo sa chapter 2. Now daghan kaayong mga tao sa atong panahon karon nga dako kaayong kahibalo sa Bible. Na memorize mangani nila ang daghan kaayong mga bersikulo. In fact, basin og active sila sa simbahan. Active sila nga mag-participate sa mga sacraments. Perhaps matinud-anon gayud kaayo sila sa ilang church attendance sa Sunday school ug sa worship service. Unsa may advantage kung naa kanato kining mga butanga? Walay advantage mga kaigsuunan kung ang kamatuoran sa ebanghelyo wala nato gikinabuhi. Kung wala kita gasalig sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas. Kung wala kita naghinulsol sa atong kasalanan o kung wala kita nagasunod sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may advantage nato? Wala. The only advantage one man will have over another in the day of judgment is Christ. Kung anaa gayud si Kristo sa imong kinabuhi higala, kung anaa si Kristo sa atong kinabuhi, dako kaayo kana nga advantage. Gumikan kay si Kristo ang bugtong Dios ug manluluwas. Ang iyang dugo, iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo, iyang gisunod ang tanang sugo sa Dios on behalf of sinners. So the only advantage that you will have over other people is the Lord Jesus Christ. Ang pangutana, nailhan ba nimo ang atong Ginoong Hesukristo? Unsa may difference kung anaa kay kopya sa mga Bible? Bisan pag nindot kaayo ang quality sa kopya nimo sa Bible, unsa may privilege ana, unsa may benefit, unsa may nakalabaw. Kung imong gi-ignore ang sulod ni anang Bibliyaha, kung wala ka na malandong sa pulong sa Ginoo, kung wala ka nagtamod sa pulong sa Ginoo, you don't have any advantage in your church membership, in your church attendance, or even owning several copies of the Bible. There is no advantage in those things, mga kaigsuunan. Kung wa nimo mailhi si Kristo, kung wa ikaw naglakaw sumala sa kabubuton sa Dios, diha kang Kristo. Kung tigpaminaw ka lang sa pulong sa Ginoo, apan dili nagasunod niini. James chapter 1 verse 21 hangtod sa 24. Ang giingon dinhi, mao nga tangtangan ninyo ang tanang kahugaw ug ang nahabiling pagkadautan, ug dawatan ninyo nga may kaaghop ang pulong nga gitanom, nga adunay gahom nga muluwas sa inyong mga kalag. Apan himuan ninyo ang inyong kaugalingon nga tigtuman sa pulong, ug dili tigpaminaw lamang, nga gilimbungan ninyo ang inyong mga kaugalingon, tungod kay si bisan kinsa nga tigpaminaw sa pulong, apan dili tigtuman, sama siya sa usa ka tawo nga gitan-aw ang iyang nawong sa samin, tungod kay ginasud-ong niya ang iyang kaugalingon ug mibiya, ug nakalimtan niya dayon kung unsa ang iyang hitsura. So you see, these things don't have any advantage. Church attendance, owning several copies of the Bible, kung wa si Kristo sa imong kinabuhi. Kung wa nimo siya dawata ingon nga imong Dios ug manluluwas. Kung wa ka naghinulsol sa imong sala, kung hangtod karon gasalig gihapon ikaw sa imong maayong binuhatan, sa imong kaugalingong pagkamatarong, kung wala nimo gisalikway ang imong garbo mga kaigsuunan ug musalig ka lang sa atong Ginoo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, these advantages, you have several copies of the Bible, you have the church, the right kind of church. But if you are not a follower of the Lord Jesus Christ, you don't have any advantage whatsoever, mga kaigsuunan. Mao nga ang hagit sa matag usa kanato, siguraduha gayud nga nailhan nimo ang atong Ginoong Hesukristo. Siguraduha gayud nga nasabta nimo nga ang Dios balaan, balaan, balaan. Ug ikaw makasasala ug di gayud ikaw makaabot sa kahimayaan sa Dios. Bisan pag-unsaon nimo og binuutan, bisan pag-unsaon nimo og pagpaningkamot higala, ang imong pagkabuutan hugaw nga trapo lamang at tubangan sa Ginoo.
Kinahanglan nga masabtan nimo nga ang Dios balaan ug ikaw makasasala, ug kinahanglan nga masabtan nimo nga ang tigpataliwala lamang ang bugtong paglaom aron ikaw madawat sa atong buhi nga Dios ay isda pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo lamang. Siya ang 100% God nga nahimong 100% nga tawo. Siya ang mituman sa tanang kasuguan sa Ginoo ug iyang giula ang iyang hamili nga dugo didto sa krus sa Kalbaryo aron si bisan kinsa nga motuog musalig kaniya dili na mahimong tinunglo, dili na pagaisipon nga sad-an atubangan sa Dios, kundili pagaisipon na nga balaan gumikan kay ang pagkabalaan ni Kristo gisulob ngadto kaniya pinaagi sa pagtuo. Come to Jesus Christ right now, my dear friend. Dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon. Si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Dangup kaniya, tawag sa iyang ngalan, salig lamang kaniya. And the Bible gives us the promise. Ikaw iyang luwason. Ikaw iyang hinluan. Ang tanan nimong mga sala, past, present, and future, papason. Ug pagaisipon na ikaw nga hingpit atubangan sa Ginoo. Hatagan kaniya og bag-ong kasing-kasing. Aron sa nahabiling mga adlaw o katuigan sa imong kinabuhi, ikaw magasunod, magalakaw kauban sa Ginoo diha sa tumang kahadlok ug pagtahod kaniya. Gumikan kay giluwas ikaw ni Kristo gikan sa pagkaulipon sa sala. Now come to Jesus Christ right now, higala kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Salamat gumikan kay gipasabot nimo kanamo nga ang among mga advantages pinaagi sa church, pinaagi sa complete Bible, pinaagi sa mga pastors nga gipadala nimo aron mutudlo sa mga katawhan. Kini nga mga advantages mahimong walay pulos kung si Kristo wala nila mailhi ingon nga ilang Dios ug manluluwas. Hinaot nga ang balaang espiritu nagpanglihok ug magpanglihok pa aron mamunga kini nga pamalandong sa imong pulong o Dios. And this we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.